the power of 100 Radyo Natin stations. The power of information with more than 200 news and public affairs correspondents nationwide. The power of radio is within reach. Manila Broadcasting Company's Radyo Natin Network. Serving the Philippines. This is MBC Media Group's Radyo Natin Nationwide, a member of the KBP. Radyo Natin Nationwide. Welcome to Himaya sa Diyos, the weekly program of Sunday Mass readings, inspirational homilies by bishops and priests of the Holy Catholic Church from the Diocese of Kansas and the Diocese of the Philippines. Sa akong katarong makakita ako sa imong nawong o Ginoo. Sa pagpakita sa imong himaya mahimpit ang akong kalipay. Sa makausan higayon karong Domingo makaigsunan ko din ni Kristo, ani na usab kita mulanog dinhi sa kahanginan, uban sa kahigayunan nato nining programa sa kahanginan sa Holy Catholic Church Apostolic See of the Philippines nga gisuportahan sa Archdiocese of Kansas, USA, uban ni Bishop Stephen Grinke ug sa ngalan sa Missionary Brothers of Perpetual Help. Uban sa pagduyog nato sa usag-usa karong Domingo nga maong napulog 5 nga Domingo sa liturhikanong kalendaryo sa simbahan sa Holy Catholic Church. Aniya na usab kita magkauban sulod sa pipila ka magutlo aron sa pagpaambit sa mga buhing pulong sa Dios nining atong programa sa kahanginan nagihatagan og kinabuhi o gipasibya dinhi sa atong sikat nga stasyon sa radyo ang 103.9 FM Naval dinhi sa Biliran. Ug sa ingon man usab makaigsunan ko diyan ni Kristo maayong buntag kaninyong tanan ug mabungahon nga balaang Domingo nining atong pagsaulog sa kahimayaan sa Ginoo sulod sa atong mga pagbasa usab ug pagpaambit sa mga buhing pulong sa Dios sulod sa mga basahon karong Domingo. Atong mga pagpanumbaya kaniyong tanan sa asa man madungog kining atong pagsibya lukop sa tibuok kanasuran sa Pilipinas, sa Luzon, Visayas ug Mindanao ug diya sa natad sa plataporma sa Facebook ug asa man nga mga platforms nga adunay kahigayunan nga kining atong pagsibya sa kahanginan madungog o mapadangat sa tagsa-tagsa nato kanataran diya sa atong kinabuhi ug tagsa-tagsa kagalamhan. Mga kaigsunan ko diyan ni Kristo, maayong buntag kaniyong tanan. Aniya na usab kita mapadayunon nga magpaambit sa buhing pulong sa Dios alang sa iyang kahimayaan sulod sa atong kinabuhi nga maggiya usab sa pagkabot nato sa kabalaan sa kinabuhi ug kamaayo sa kinabuhi nga din atong matagamtan uban sa atong pagtuong ngadto kaniya nga atong gipaambit ngadto sa atong isigkatawo sa atong pamilya ug mismo diya sa atong katilingban. Magampo kita. O Dios, ang kahayag sa imong kamatuoran nagatultol kanamo nganha kang Kristo. Himua nga ang mga nagsunod kaniya magsalikway sa tanan nga supak sa ebanghelyo. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Sulod nining magutlo sa pinitig sa mga takna nining magutlo nga atong magpaambit kita sa usag-usa, atong basahon ang mga basahon nga gilatid sulod nini ikanapulog 5 nga Domingo sa atong liturhikanhon nga kalendaryo sa simbahan. Unang pagbasa, kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Amos. Ug si Amasias mingon kang Amos, igo na propeta. Balik ngadto sa yuta sa Huda
og panginabuhi didto pinaagi sa imong pagpanagna. Ayaw na panagna dinhi sa Betel, kay mao kini ang dapit din mosimba ang hari ug aniya dinhi ang nasudnong templo. Si Amos mitubag, dili ako mao ang matang sa propeta nga managna aron suhulan. Magbalantay ako sa mga hayop ug tig-atiman sa mga kahoyng igera. Apan gikuha ako sa Ginoo gikan sa akong pagkamagbalantay sa karnero ug gisugo ako pagsulti ngadto sa iyang katawhan ang Israel. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsorio. Ginoo, pakitaa kami sa imong kaayo, o gatagi kami sa imong kaluwasan. Pamation ko ang gisangyaw sa Dios, o Ginoo, kay nagasangyaw siya sa kalinaw ngadto sa iyang katawhan. Haduol gayod ang iyang kaluwasan alang kanila nga mahadlukon kaniya. Ang himaya nagapuyo sa atong yuta. Ginoo, pakitaa kami sa imong kaayo, o gatagi kami sa imong kaluwasan. Ang kaluoy ug ang kamatuoran magatagbo, ang katarong ug kalinaw maghagkanay. Ang kamatuoran mugitid gikan sa yuta, ug ang katarong mudungaw gikan sa langit. Ginoo, pakitaa kami sa imong kaayo, ug hatagi kami sa imong kaluwasan. Ang Ginoo muhatag sa iyang mga kaayuhan, ug ang atong yuta muhatag sa iyang abot. Ang katarong maglakaw sa iyang atubangan, ug ang kaluwasan diha sa iyang pagaagian. Ginoo, pakitaa kami sa imong kaayo, ug hatagi kami sa imong kaluwasan. Ikaduhang pagbasa. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Mga igsuon, magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagapanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diha sa atong pagkaiusa kang Kristo. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios aron maiya diha ni Kristo, aron mabalaan kita ug mawalay sala sa iyang atubangan. Tungod sa iyang gugma, daan ang gimbutan sa Dios nga sagupon niya kita nga mga anak pinaagi ni Hesukristo. Mao kini ang iyang kahimutan ug tuyo. Daygo nato ang Dios tungod sa iyang labihang pagtagad kanato pinaagi sa iyang hinigugmang anak. Kay maluwas kita tungod sa kamatayon ni Kristo. Sa ato pa napasaylo na ang atong mga sala. Pagkadako sa grasya sa Dios nga sa walay sukod gihatag niya kanato. Sa tanan niyang kaalam ug kahibalo, gipadayag sa Dios kanato ang tinaguang laraw nga iya nang gibutan nga tumanon pinaagi ni Kristo. Ang laraw sa Dios nga tumanon niya inig-abot na sa hustong panahon, mao ang pag-iusa sa tanang binuhat diha sa langit ug sa yuta ubos sa pagpangulo ni Kristo.
gibuhat ang tanang butang sumala sa laraw ug pagbuot sa Dios. Ug diha kang Kristo gipili kita sa Dios aron maiyang katawhan sumala sa iyang tuyo sukad pa sa sinugdan. Ug mao'y iyang pagbuot nga kita nga mao'y unang nagsalig kang Kristo magdayeg sa himaya sa Dios. Mausab ang mahitungod kaninyo sa pagkadungog ninyo sa matuod nga mensahe sa maayong balita nga naghatag kaninyong kaluwasan mituo kamo kang Kristo. Busa gipatikan kamo sa Dios, busa gipatikan kamo sa Dios, pinaagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo nga iyang gisaan. Timaan nga kamo iya na. Ang Espiritu mao ang garantiya nga makadawat kita sa gisaad sa Dios sa iyang katawhan. Og nagpasalig kanato nga mohatag ang Dios og hingpit nga kagawasan kanila nga mga iya. Daygon ta ang iyang himaya. Mga igsuon ko diyan ni Kristo ang pulong sa Ginoo. Nini magutlua atong basahon ang santos nga ebanghelyo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Unya, miadto si Jesus sa tanang kasikbit nga balangay ug nagtudlo sa mga tao. Og gitigom niya ang napulog duha ka tinun-an ug gipadala sa tinagura. Unya iyang gihatagan sila sa gahum sa paggingilin sa mga yawa ug giingnan sila. Ayaw kamo pagdalag pagkaon ni puntil ni kwarta o bisan unsa, gawas lamang sa sungkot. Pagsandalyas kamo apan ayaw pagdalag laing bisti gawas sa inyong gisulo. Mingon usab siya kanila, sa inyong pag-abot sa lungsod adto saka sa balay sa nagdapit kaninyo. Ug ayaw balhin sa laing balay hangtod mobiya kamo ni anang lungsuran. Kung mahiadto kamo sa usa ka dapit, din ang mga tao dili modawat kaninyo o dili mamati kaninyo, biyae kanang dapita o taktaka ang abog sa inyong tiil. Pasidaan kini alang kanila. Busa nang lakaw sila og nagwali nga ang mga tao kinahanglan maghinulson
sa ilang mga sala. Ilang gihingilan ang daghang mga yawa o gihaplasan nilag, lana o giayo ang daghang mga masakiton. Mga igsuon ko diha ni Kristo, ang ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon ko diha ni Kristo, sa atong paghagpat sa pila ka mga pagpamalandong nato sulod nining asoy sa atong ebanghelyo, uban sa atong paghuna-una ug pagbati niini, atong matuki ug mapalandungan nga adunay tulo ka mga puntos nga atong mapag-ambitan sa usag-usa, nga sayano ug ordinaryo nga paagi atong makuhaan sa mensahe sulod sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Ang una nga punto mao kini: ang atong Kristohanon nga kinabuhi usa ka pagbuhat o pagsinati sa buhat ni Kristo o sa Ginoo. It is an experience of doing and acting of God's actions to His people. Usa ka pagsinati nato sa pagbuhat sa kimbuhaton sa atong Ginoo. Mao kini ang una nga punto. Ang ikaduha nga punto, makaigsunan ko, is an act of experiencing sa kinabuhi ngadto sa uban. Usa ka buhat sa pagsinati nato sa kinaiya ug gimbuhaton sa uban diya sa atong Kristohanon nga kinabuhi. It is an act of experiencing others sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Ang ikatulo nga punto, mga kaigsunan ko, that our Christian life is an experience of experiencing with one another. Ang pagsinati nato sa usag-usa, isip kauban ug kabahin sa tahas ug misyon sa Ginoo nga gihatag kanato. Mao kini ang tulo ka mga puntos nga maglangkob diya sa atong mga pagpamalandong. Mao na kung atong hagpaton ang una nga punto, ato madungog sa ebanghelyo. Unya miadto si Jesus sa tanang kasikbit nga balangay ug nagtudlo sa mga tao. Ug gitigom niya ang napulog duha ka tinun-an ug gipadala sa tinagurha. Unya iyang giatagan sila sa gahum sa paghingilin sa mga yawa ug giingnan sila, ayaw kamo pagdalag pagkaon ni puntil ni kwarta o bisan unsa gawas lamang sa sungkod. Pagsandalyas kamo apan ayaw pagdalag laing bisti gawas sa inyong gisuog. Kini nga kasinatian sa paglitok ni Kristo, mao kini ang gibuhat ngadto sa mga tao. Ang iyang pagmando sa mga tao, iya na kining gihimo sulod sa iyang kinabuhi ug pagdawat sa misyon sa Dios Amahan diya sa iyang kinabuhi. Mao nang nasinati na kining gimbuhaton ni Kristo, and Christ Himself had shown them the examples. Napakita na kini ni Kristo ngadto sa mga tao sa iyang mga sumusunod. Busa kay nabuhat naman ni Kristo usa kini kapag-aghat sa mga tao nga nagsunod sa Ginoo kang Hesukristo nga diin musunod sila sa iyang gimbuhaton. It is an experience, an acting of what Christ Himself had acted upon in relation to His mission, in fulfilling the mission of the Father's will ngadto sa mga tao.
Mo nang diya sa atong Kristohanong kinabuhi, usa kini unta kapag sinati sa mga buhat ni Jesus sa atong kinabuhi. Mo nang maaghat untang atong kinabuhi sa pagpuyo sa mga buhat ni Kristo. Diya sa mga pag-antos, paghigugma, pagpakabana, pagpasaylo, diya ngadto sa atong isig katao ug paghilambigit sa usag-usa. Busa ang atong Kristohanong kinabuhi mga kaigsunan kuno kuni Kristo usa kini kabuhat diya sa pagbuhat sa gimbuhaton ni Kristo nga atong Dios. Busa diha sa atong Kristohanong kinabuhi sulod sa pamilya, sa katilimban sa atong trabaho, sa atong isig katao, ato unta kining mapadayag ang gimbuhaton ni Kristo ngadto sa katawhan nga atong mapakita ngadto sa uban. It is an act of acting what Christ Himself had acted upon His people. Ug ato unta kining masunod sa atong Kristohanon nga kinabuhi, isip sumusunod sa. Ang ikaduha nga punto mga kaigsunan ko mao kini: ang pagsinati sa gimbuhaton o binuhatan sa uban. Mo nang miingon usab siya kanila, sa inyong pag-abot sa lungsod, adto saka sa balay sa nagdapit kaninyo, ug ayaw kamugbalhin sa laing balay, hangtod mobiya kamo ni anang lungsura. Kung mahibadto kamo sa usa ka dapit, din ang mga tao dili mo dawat kaninyo o dili mamati kaninyo. Diyai ka ng dapita ug taktakang abog sa iyong tiil, pasidaan kini alang kanila. Munang atong masinati nga atong mapakita, atong masinati ug ma-experience ang binuhatan sa uban diya sa ilang Kristohanon nga kinabuhi. Busa dayag na lang sa atong paghilambigit sa usag-usa, anaa ang pagsinati nato unsa ang makinabuhi sa uban. Ug atong masinati unsay mabimbuhaton sa uban, ug unsay ilang gibuhat sa ilang Kristohanon nga kinabuhi. Dili alang pagbantay kinila, kundi usa ka mensahe nga diin kita adunay dakong tulubagon sa pag-abni kanila sa pagpuyo sa maayo ug Kristohanon nga kinabuhi. It is an act of observing what people had been acting in order that at least we could teach them how God is preparing themselves in entering the kingdom of the Father. Mao nang ato untang mapaambit ngadto sa uban sa atong pagsinati nila kung giunsa nila pagpuyo ang ilang Kristohanong kinabuhi, aron kita makahatag kanilag mensahe ug pagtulun-an aron sila maabni sa pagbuhat sa Diosnon nga binuhatan ug kinabuhi. It is an act of experiencing what people had acted upon in their way of living sa ilang Kristohanon nga kinabuhi. Aron madala nato sila ngadto sa Dios sa ilang Kristohanon nga kinabuhi. Ug ang ikatulo nga punto makaigsunan ko, that our Christian life usa ka buhat ug pagsinati usab sa kasinatian nato sa usag-usa, isip mga sumusunod sa Dios ug isip usa ka hugpong nga nagabuhat sa kabubuton sa Dios sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Busa kung atong suhiron, atong madungog sa ebanghelyo, busa nang lakaw sila ug nagwali nga ang mga tao kinahanglan maghinulsol sa ilang mga sala. Ilang gihingilan ang daghang mga yawa ug gihaplasan nila glana ug giayo ang daghang masakiton. Busa mga kaigsunan ko, they move forward, they walk together, they perform the mission of Christ, and there is unity with that actions nga nagkahiusa sila usa ka pagsinati sa hinugpong nga buhat ug kasinatian sa Diosnon nga buhat ug kabubuton sa Ginoo. Munang diha sa atong pagsunod sa Kristohanon kinabuhi, usa kini ka pagpaambit nato sa usag-usa nga walay paglumbaay, walay pagpihi,
walay pagtamihit sa usag-usa, walay pagpili, walay babag, walay magaulang kanato sa usag-usa, isip usa ka katawhan nga gitawag sa Dios sa kayusahan, nga giusa usab diya sa natad sa kasanatian nato sa atong pagtuo, labi na gayud diya sa bunyag na atong nadawat. Kakitang tanan anaang ni ana nga usa ka pagtuo, isip Kristohanon nga nagadawat sa Dios. Busa ang atong kinabuhi unta og mga buhat, usa ka pagsinati ngato sa usag-usa. Ng atong kapasidad ug mga maayong buhat is a way of experiencing the actions of others para atong mapuy-an sa usag-usa. Muna kung kitang tanan nagatuo kang Kristo ug nagatuo sa usa ka Dios nga tulo ka persona, ang Amahan, ang personas, ang Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo, mugitid ug maptigbabaw unta sa atong kinabuhi nga adunay kaayuhan nga atong mabuhat, nga adunay kahusaan sa atong kinabuhi, isip mga sumusunod ni Kristo. That we go together for the mission of Christ. That we would be committed to do the actions of Christ. That we would be united to perform the actions of Christ based on the baptism that we receive and the faith that we have before Christ and His people. Munang ato sa unta kini nga mapuy-an sa usag-usa, nga maghiusa kita sa pagpuyo isip Kristohanong nakatawhan nga nagatuo sa Dios, aron magkahiusa kita sa pagdawat sa kaluwasan nga gihatag ni Kristo kanatong tanan, nga atong gipuy-an diya sa gugma, kaluoy ug dakong pagtuo ngadto sa Dios. Busa man kaigsunan ko diya sa atong kinabuhi, angay di ay ang pagsinati sa mga buhat ni Kristo, ang pagsinati sa gimbuhaton o binuhatan sa uban, ug ang pagsinati nato sa usag-usa sa atong mga pinuhatan sa ngalan sa Dios nga atong manunubos ug gituuhan nga nagdala ka nato sa himpit na kaluwasan. Makaigsunan ko din ni Kristo, natapos na ang magutlo sa atong pag-inambitay sa mga buhing pulong sa Dios. Busa atong mga pagpasalamat sa usag-usa. Salamat sa paghatag nato higayon sa pagpaminaw sa usag-usa sa buhing pulong sa Dios nga magadala ka nato ngadto kaniya ug mismo usab adunay kahigayunan sa pagkabot nato sa hingpit nga kaluwasan, isip giya sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Kaigsunan ko din ni Kristo, daghan kaayong salamat kaninyong tanan. Uban usab sa atong pagpasalamat nining sikat nga stasyon sa radyo, ang 103.9 FM Naval, nga naghatag kanatog kahigayunan nga mapasibya kini sa kahanginan. Sa ngalan ni Bishop Stephen Grinke, uban ni Deacon Jaime Barili, kaming tanan sa mga kabispuhan kaparian sa Holy Catholic Church Apostolic See of the Philippines sa Archdiocese of Kansas, uban sa Missionary Brothers of Perpetual Help, kaniyong tanan makaigsunan ko din ng Kristo, daghan kaayong salamat ug mabungahon nga Domingo alang kanatong tanan. Magampo kita. O Ginoo, ang imong sakripisyo maghatag unta kanamog kadasig nga Dios nun, aron magmalipayon kami pagsaulog sa maong sakripisyo o magkahimulos sa iyang mga bunga. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dalaygon o himaya sa Dios kanatong tanan. This has been Himaya sa Diyos. Our program was sponsored by the Society of the Missionary Brothers Perpetual Help. Our music is furnished by Ben Sound. Join us next week at this time for Himaya sa Diyos. This is Father Steve Granke saying, Ang Ginoo mana kaninyo. God bless you all.